Mga igsuon, sunod ugma, New Year na. Madungaga na pud atong edad ani. Kini ra bang magkatigulang ta sa puton, init ang ulo, dali rang masuko, luuran, di ba? Pero kabalo ko nga kabalo mo nga dili tanang tigulang ingon ana. Kay naa pud tay nailhan nga mga tigulang nga bisan sa ilang edad malipayon ug positibo gihapon ang ilang pagtan-aw sa kinabuhi. Ug wala ko'y laing mahatag ninyo nga the best example. Ang obispo nga nag-orden kanako sa pagkapari, ang among kanhi obispo diri sa Diocese sa Dipolog, Bishop Jose Manggiran. Ang iyang aura, joker gihapon, makalingaw gihapon, magpasiaw, smiling ug kusog gihapon mokatawa. Dayon abi nakog magbalik-balik na iyang wali. Bag-o lang siyang mibisita dinhi. Sus, kay naa na po'y bag-ong wali nga nindot kaayo, makalingaw pero lalom. So, productive pa si Bishop Joe. Healthy pa gyud ang lawas. So generally, positibo siya nga pagkatigulang. Diri manggod sa Ebanghelyo karong adlaw, naa manggod po'y tigulang nga babae, iyang pangalan Ana. Ang pagka-describe niya diri sa Ebanghelyo karon nay duha. Mapasalamaton ug malaumon. So, thankful and hopeful, puros positibo. So tigulang pud siya nga positibo ang pagtan-aw sa kinabuhi. Mga igsoon, unsaon na, unsay tip aron mamahimo tang tigulang nga positibo gihapon, productive gihapon? Si Ana mihatag sa tubag diri sa Ebanghelyo karon. Kabalo mo unsa? Prayer, pagampo. Di ara ang ebidensya. Oh. Wala gayud siya mibiya sa templo. Adlaw ug gabi nagsimba siya sa Dios. See? Pagampo. Mao na ang akong pangutana nga atong pamalandungan. Unsa ka nga klase inig katigulang nimo? Tigulang ka nga reklamador, bitter sa kinabuhi, or tigulang nga malipayon, positibo ug productive gihapon? Mahibaw-an ba na nato, Father? Unsa ta nga klase nga pagkatigulang inig abot anang panahona? Yes. Unsaon man? Look at the present. Look at the present. How often do you pray? How regular is your prayer? That will determine unsa ta nga klase nga pagkatigulang in the future.